pagkaon dito minuto, gutuman lagi na ngayon nagpagkaon ng bito. Paguling dito ay. Magay ko'y paniod to. Kahilas mo naman ako kilong. Murabi akad na kay gitrabaho. Wabaya. Bahalag ako kilong. Bahalag plat. Bahalag ipapilit rin eh. May nalang itagaan ko sa ginong-ilong. Bisan pag-isngag. Pero may nalang naiagiaan na sa hangin. Nga akong iginhawa pados ka matuod sa kundugan. Sus, ang ilong ni mo, napuno na nasgog mo. Bagid, dako kayo ng mga ilong. Dakong katag, pangihog mo sa oy. Sama kayo, pangihog mo sa dina. Pangihog mo, daya. A few moments later. Gutom na kayo. Gutom na kayo. Taon ka niya eh, wala'y sudan. Ano ka mo mamilit? Dapo ni disturbo nitong lasa, oh. Wala'y, ang usaga ka, bayulit. Bayulit ang dughan, pero puwagit lang. Ngunit ako ginog ang pakala kung mga suko nila. Hinog na baka niya, usaram ko niya kung taon. Hoy, ayun na, pislita. Kay di na, tutoy. Hilom datoy! Baba, tutoy niya pwede pislito niya, napula lang po kong pislita pa. Tutoy sa umambag pagkabang gamay. Ang umang things, dahil pwede pislito day. Usay kasi nga things. Like for example, let's say, one example, banana. 3. Initin sa imong kagaran. Silingan ganyan mo titing. Hoy, kapilingon sa di mo. Titing raday, usar raday nga ang titing. Titing, gunting, things. Another word. Okay? Do you stand me? A few moments later. Saan eh, manewa, may hinog eh. Saan may hinog na kayo? Hoy! Anong sabi mo dire? Ano nagubot ka mo? Napay! Nipislit ko saging nga. Nitambag siya na ko nga. Nga nung ako ko nung pislitong saging nga. Tutoy ako may pislitong. Pwede pislito na ya. Napuna nung ko pislit sa tutoy sa kong mama. Pagkapuyan ako sa ikong piso. Kanaghangyaw-yaw ni mo. Usara ka pangutanan ako. Ang imo daghan na kayo. Maglungag pa ka niya. Sus! Nanugo pa nga mahawit na ba? Nasigirag kalkal sipot. Si amahan manugo pag anak. Bis ang anak mo manugo. Ibali na yun. Ang amahan mo nanugo. Smoke weed every day. Wake up, big, big way. Smoke weed every day. Wake up, big, big way. Sus! Nanugo po nga amahan. Wait, tabaho silang tungit. Smoke weed every day. Wake up, big, big way. Smoke weed every day. Another word. Okay? Do you stand me? Smoke weed every day. Wake up.